Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Diya kami ron sa Daruhan. Ito tanaw ng gender. Padaro dahil ni guys kay para tamnan sa akong gagaw og mais. Inya pailaw man og kamuti. Grabe oh. Samtang Dot oy asa di dot ana noy. Magtubo sang kamuti sa ilam nga nag-harvest so na siya kamuti. Dagko tagas ng kamuti. Dot noy oy. Dot no? Nagtuman gud mi guys nga dili siya madutlan sa daro kay tagas lagi siya baga man ang iyahang sagbot. So among gitan-aw mudot man gyud ay nya after 1 week ani kay balik ko na pud ni siya para katong mga nagtibugol nga gidaro mubungkag nya. Mao na to unsay nga nato konsilyo ako di ko sure sa sakto nga pagkalitok. Sa una guys kani siyang gidaro kani siya katubhan nya gikan ni siya dire dako man katubhan ni palibutan mis katubhan sa una so inigdaro na gender uwat kay mig gender sa una kay hala mo ana day mikita kay mig gender hala na gender manakay ta nya di ay ang gender di ay kuan din na siya brand din na siya sa tractor nya bisag Ford may nga mig gender nya karon pa ko kabalo nga kana ding gender nga din na sa nakadiscovery o nga sa naghimo ana nga tractor o nya napoy Ford. Ang gender is from Germany. Ang Ford, sa patuna na sila mga brand na siya sa tractor. So, karon nakaibaw na ko nga dili data ng tractor is gender. Mga na po ito kung apuhan sa unang, oy, niyang Parmal. Bisag gender yung brand niya. Parmal po ilangan. So, karon nakaibalo na ta guys nga ana dahil nga. Human na magdaro. 1 week pa man ni siya balikon. Mubalhin po sa pikas. Sa among luyo. Mo ni siya. Nga nampo dere. Kanang garon pun siya kay para tamnan na magbalanghoy o sa unsa lang basta mga lagot mon pang survive bas kalisod kay may lang maka tanom-tanom ta natin makuot napon ni siya guy ako mga tanom po din napon tanom sa maguwang din napon ni tanom din na batong unya lang din ako na maatiman napoy mga tao ang tanong diha ay gay nakuha na niya ako tanong sa magguwang day guys ang katong dayang daro dis katuban sa una ang brand day ato is gender o Parmal hindot po siya kitaon guys kita ka sa nagdaro nga makuha ng yuta ba makalingaw mong po nga sa una mauwat gid sa una gid mga makita may magdaro na sa tuban sa una kaya napalibutan lagi ni sa katuban. O ni nga dako kaig tamnanan mo na among gipadaro. Ini tam nagbalanghoy. Nang mana guys. Na ako mabatungan ay nya. Balik ko na pud ni after 1 week. Bye bye.